Hello guys, mao na jud siguro nimbas nga ilang gisakjan ja. Nagatangday ko dari kay ang room nga ilang check-inan, napay naka check-in alas 12 pa mo check out. Ja silang giatngan, ja kaduhang balik na nun ni Mampas kay gikan naman na sa daris ni aging tuig. So ganahan din siya dari magbalik-balik sa tanawan guys, ja. Ganahan din siya makipag-meet na kay buutan lagi kuno ko ja, buutan pagkaadto siya guys, pareho may duha Maria man. So, na siya guys. Hello! Welcome! Gikan pa na siya guys lan. Naghanap po siya daang bagoy. Hi guys nga, kubo-kubo. Pero iya siya kong kibalikan. Hello guys, mazong adlaw na itong tanan guys. Ako na po ni si Ruby Provinciana. Diyan na ko dari sa Casa Bonita. Kaya na ako'y gihuwat nga gis from Switzerland. Ay, balat! Mura na yung pasag similar tiniti lagi. Sunod na ko. Muna yung pari-pariho sila kailan. Si Cha-Cha naman ako na nakalipan. Wow. Jewel. Si Jewel, si Cha-Cha o bilang kay naman si Crystal dito si Kuan naghimo lang sa assignment. si Jewel, si Cha-Cha o si Titi. Oh, magsige man sila. Kita mo jud kita sila mga baide, mga Tama, hindi ba sila, oy? Hindi na kabalik sa ka. Di bali, pero hindi mo. Wow, ning balik ko na sa para na from Switzerland pa din sa guys. Waway ligaw. Waway ligaw sa Switzerland. Waway ligaw sa Cebu, init. Sana all. Isa jud kong gibalikan, sana all. I love you. Oh, gibalikan ko ni Ja. Oh, init. Mami mo, Anay pasalubong? gikan sa kuan. Hala, nisimot sa pasalubong. Nicole! Di ba ka nakalimutan na? Okay ra, gawas naman ko siya. Dali na. Ikaw ni Cha-Cha. Ay, si. Dali na, ay. Sa Nauman siya. Pudo siya chocolate. Si Maria lagi ni, Maria Rubilin din ni. Dili, ay, ako rin nang gi. Maria, bayabog ko. Maria. Salam. Maria. Kasi Maria. Ako. Wala siya kipasalubong from Iceland, Judy. Thank you so much, thank you. Ay, Switzerland, Iceland. Kuan pa dyan ni Hagikan pa dyan ni sa, kuan Robinson sa Switzerland, bitaw. Robinson Sibura ni guys. Wow, thank you, hello, ka-nice. I-unbox na to daan guys ha. Wow. Maria na sila. Nak! Ay, naadi si Ricardo, ay, kay Crystal na ini. Dali na, kinasigit ni mo, dali. Hala, ay. Duha na, kanina aning graduate oh. Dali, abrito, yakin na si regalo ni mo. Hala, oy. Humot bitaw ka, anong siya? Lahat ang budget siya. Hala, wadyo ka na kalimti na, kibalikan, dyo ka na. Ikan ba na sa Switzerland, Jod? Akan na lagi sudlang ka. I-unbox ako noon, sana, dali. Kuya na. Karon ra. Kilabong na si Ja. Karon, wow, karon na kakita dyan ni mo nga. Oh, na. Wangay ba ka? Na, wadyo na iyahang. Telepon. Dili mo duty ka na nakaingana na. Wow, thank you. Ate, kayo naman sa sulod. Kaya nagkuhan pa siya. Ay, okay rin na siya. Iyaya ang mga ilo. Ilang iro, ilang gidulog-dulog. Kisa miro. Si Ili. Kargalang si Ili nak. Ayaw makayo mo dalagan to. Wala man libatan. Asa magbaat? Ay, nanabaati yun. Mudagan siya. Ayaw na. Uy, napa man si Unbox, uy. Wow, gikan pa dun na sa kuwan. Hala mo, abala po dun na si Ma'am, uy. Ato sang pakalan sila kaya mukha na. Na siya. Ha? Electric, di battery na toothbrush. Hala. Ma-ignorante dyan mi ani. Mga taga-bukid, ma-ignorante. Hala, salamat. Kanang umaguan ba? Yung ilisanan. Kani. Hala ka nice. Eat ka na. Iko ano mamrag. Hala, wow, ka nice, Jud, bye. Hala, thank you, ka, Jud. Mami, ini muna ka na, Jud, kabuutan. Salamat. Salamat ko, no. Kaya wa na may kanila bukat na manggod ang luggage.
Masih kasi bakasyon no. So guys, naka-remember mo dani nga ka-sweet na akong guys nga from Switzerland nga gibalikan jud ko niya dari. Balik jud. Balik jud siya. Kaso lang wala na si Cha og si Lahi na po. lahi na po siya na po yung sab si paano po ni si Jewel. Na nice din ngon. Kuan kayo na aesthetic ihangan ba. Titik. Bitaw uso na bitaw nga karon nga ngana. Sa man. Ihangan ba? Oh. Jewel. Vlog, vlog din naman. Sila si Ma'am Pasok si Jewel. Sa ilahang doon silang gipatsikin na doon silang gitsikianan pud sa una pagngari ni Ma'am Pas. Diya kong gibalikan guys. Diya karon mo ato kuspika sabang kuan guys. Diya hara sila nga tunon diya. Eh kapay pa to sila biyahe. Sigo pahuway pa to. Si Ma'am Pas gikan to siya og Switzerland diya. Travel to siya og Mindanao niya to sa Camotes diya. Inaghuman niya dari kay 5 days man sila mo check-in dari. Mo ato pud sila og mo ato na pud sila Bohol kay taga Bohol din na si Ma'am Pas. Diya kauban magijahang bana nga Amerikano guys dito ana ni balik na pud sa Switzerland. Diya karon guys mo ato sa kuda to sa kuan kanang hang trabaho kay namo hang ipakita na ako gibuhat day dadto nga kanang orchids nga ang gibutang sa bunot. Diya wa man na video ito dis ni agi guys sang ipakita ninyo karon. Kaya naghuman din guys mo balik ko dito sa lahang resort ug kanang na-okay na ba ilahang kuan dito guys. Hang balikan sila dito sa Casa Bonita. Narbaho sa ako karijit. Oh, mingkoy, nangahulog lagi atong mga tambis mingkoy oh. Yan ang gihimo guys na bunot. Diyan na sang alisdan ng kuan guys kay kapit na matumba ng iyang kuan. So ara nang gibutang sa bunot guys, bakit ara naman hangin siya bubuwak na mga orchids. So kato man ang bunot guys sa pag biko na binignit. So pinabangan dyan na to ng mga bunot na kaya pwede na nabutangan og orchids. So nagahangkon guys na buwak na laos na. So to guys ang gibuhat guys. Diyan karon guys kay muari kuno sila karon sa bye-bye kay mga ligo. Si Ma'am Pas. Na nice pa siya guys oh. Nice kayo siya. Diyan na rin naghihilira ang mga cardinal pari-pariho na. Naghihilira diha. So tara guys, kay hari ko na sila karon kay mga ligo ug dagat. Diya guys, gikan day ko dito sa ilahang gicheck-inan sa Casa Bonita. Diya na sa gihatag ni Ma'am Pas ni pa unbox ni Crystal kay basinog ang Crystal ni. Hala. Gikan pa dun na sa Switzerland. Dito ka dapat kayo kitan ka. Di ka mas aircon. Dito ka ba kay against the net ba? Muha man ni ma. Hala, thank you. Tagsa na lang ta ko ng pink. Ay, kahibaw dyan sa ngayon mahilig ko nga na. Hala, salamat ka dyan, Ma'am Pas. Nagka-nice dyan siya na. Gikan pa dyan na sa Switzerland. Dali lang Nicolas man eh. Hala. Hindi po. Wow, mga t-shirt. Asa mas papa? Pa, dali pa. Himo dyan niya pa. Wala lipaya dyan nila. Wala dyan lipaya ang papa. Dagan ko na siya oh. Para kuha mo na eh. Pero sakto ra pa na nang. Tagsa mo. Pwede. Ito to. Mas magabay na usa. Blue, nice. Ay, harap mag-size ni large. Ako na lang ng Marumi. Tako manini mo ko. Ay, XL. Ako ana. Yung ate na lang ng XL. Dito na. Kanira mo. Ilis. Tabunin lang gud sa kuan. Tabunin lagi si mong kana. Lagi mong kitang tutoy.
I-try lang na isukod sa dali. Isukod tong kulay. Ay, okay, makaputi. Pag-ayaw natin. Tanaw mo, sakto. Thank you. Thank you. Mami, pas, dali. Mami. Mami, may ang tawag. Salamat ka. Salamat. Mamampas. Pasa. Pero mango. Atawang. Hala, nice kayo dun ako, eh. Hinga na, unta ka na, kaya rumuniwang ka. Thank you, eh. Salamat ka. Salamat. Kine, imo na eh. Dahil try ng pink, day. Ano pa rin blo? Sweater mong good na pang Dako man gapon. Hinga na, may sutsut, ganito ni mo kang sisinin. Oh. Gusto Uy. ko ba? Nice, mas yun na. Sakto ni mo na. Nagsata. Thank you. Kuan man dako. May parero dahil side. Dala ka na ko, correct bro imo ko. Thank you so much. Salamat Kadjo from Switzerland. Ay, ma'am, pass from Switzerland. Diyan, nice Kadjo na ah. Sakto ni Nicole. Diyan, kani sakto po ni Papa Idi. Diyan, kay bawo din siya sa mga ganahan guys. Mga ingani na ah. Kay bawo din siya sa ganahan. Walang avid followers din siya na guys. Kay tanaw din siya sa mga gipang suot ba. Kay bawo din siya sa kanya pagpalit. May nalagi siya guys ni abot. 2 times na siya ni ngaridari. Kanang kaduhan na diyang ngari gikan sa Switzerland. Diyan ko gibalikan. May ganahan siya dari diya to sila dai nag-check-in sa Casa Bonita guys. Na. Salamat. I love you. Ingat tuman ko guys kay kuan diya ganiha. Nihapit man siya dari. Kung gihapit ni diya mga chocolate. Atong toothpaste. Salamat Kadjo. Diya dyan, kuan ba? Airport di sagikan sa Switzerland para lang magsalubong na mo dari. Ajud ni dyan ni kalab. Salamat Kadjo. Nice siya. Oh. Mama diyan ganahan guys nang matas bukton kay init lagi dari. Paano lamang dili maitim ang bukton. Salamat Kadjo, Mampas. I love you. Nice kanang ganahan ko si mong gihatag nga pasalubong. Kina pa. Tanaw siya sa imong vlog na ay against the light man. Habang nagkaon siyang tambis, tanaw sa simong vlog. Tanaw po din siya desi. Ala daghana sa glambay pa ol nga naman tinyo nakuha pa. Nagkaligang ban kan Gipa, gipakulo ka Julie. Gipakuluan na lang niya oh. Lambay ba Lagi na? mo na, lambay man ang gagmay. Hindi na umang? Di. Katang? Na? Di, nas dagat nila nakuha. Nangaligo ka na sa man iyang Yes, burn ko na pagkabuhay ba, ligo. Agahapon dahil ni? Gahapon. Aga ko kay pa mo ko naka-edit sa gahapon. Kanang gitanaw gimong vlog. Ara niyang katawa oh. Nagpakwan. Ha? Kaya sino may nagkatawa ko niya mura makuha ang atong stress, atong kalaay, Ikaw din sagmani. atuang kanatuang mga kuan mawara man po sa silang tulong mga tawa. Aligri man na inana no. Oh na. Ay, sinaw ko gusto. Pa doon gay ni Sumilon. Dili di ay akong ihatod na sila dito sa sakay Sumilon. Wala naman kayo tao. Si Ma'am Oy, sa mga dyan ilayo na akong gihatdan na yung tanawa no, tugbong ko des ubos. Pero pwede man siguro sayo lang ka. Oo. Sayo man kayo me. Dili sayo kayo me mga kuan pa man yan duty kay alas city man. Di alas city media. Doon, Gerald. Dari ko daw, kayo bayan. Dito na mo, day. Dito na mo. Di. So ato di sila og kuan. Madam. Okay naman na mabasa. Uy ara na kay wala tay budget ana. Tamboy naman lang madam. Budget. Ay mo dito. Ay sakay ako manghihatod dito bukat na imong dala. Gihatod ra mo na sa kayan maidi. Dawaton may nunoon mo.
Okay. Nice ka, Juron. Uy, kay linaw, kay dagat. Linaw kay siya dagat. Sige na, rin kami. Oh, sige, kay mo. Sige, bye. Mubik. Ilasin niya. Wala Dili. Wala inisigay. Sige, enjoy mo. Hala. Naama kay sandbar dong. Nay sandbar? Ha? Sama ka, ma'am? Para silang gipahatid. Para silang gihatid kay napakoy daghang buhaton. A few moments later. So karon mo ni imong baybay arang kalinaw. Diyan ay kuan sa duha, tulo, upat kayati. Niabot diri ang mga karga na guys, ang mga sakay na mga Amerikana. No. Diyan arang kalinaw dagat. Kuana ra nang kamingaw, gamay na kaadtog mga gis, kadto ra itong daghag gis tong tay mga kuan holiday. Karon na mahuman sila guys, mga alas 10 human na sila kay wa nay gis. Kay ting kuan na po tin trabaho. Busy na po dag mga mananaway. O gamay na naman na sila. Nalila sa mga bakanting bangka. Ging masilas ni kulog si Papa Edi. Kaya may duties Papa Edi ron. Kahit silang pandisal. Diyan mga bata din niya guys. Ang ipamahaw o piniritong isda. Kay itagaan naming mansyo. Gadahan salamat Kuya Mansyo. Kay nakalibre jud mi og sidaan. Ang mga bata dari nakalibre sidaan. Diyan na day isa ka kilo na to kay gi palit ni Mampas kaya mo kuno tong ununan. Diyan pertuhon po dag uban. So kuan siya guys galunggong nga wag ikog tawag dani sa isdaa. Pag ni Mampas na galunggong nga pulag ikog. So anis dang ununan ron guys. Gapon daghan kadto mga kuha sila diyan. Namutoy na nagat, kitagaan ko mato ang giprito ganiha. Pasidaan sa mga bata. Diyan kaniya ni sang ununon, ug aguban ang prituhon kay ari ko sila maniud turon. Paminta ra ni sa asin ug mga lamas kay bawal man si Mampas ug kuan kanang bitsin ug balik sarap. So kanira sa guys ang kuan. Mato na sang butang ang suka mo dinis. Suka ni sa lubi. Na. Sharog di malami na ka. Indin. Grabing kahumo, tagamuhang inuunan. So wala sa kuan guys, wala sa bitsin. Og kay bawal sa just bitsin og balik sarap. Asin ra jud na og paminta. Og mga luya, ahos, sili. Bro, grabing kahumot. Alim dali, laluman na to. Lalim. Matulog ka. Dali, matulog ka. Kamot, dali kayo matulog ka. Tulog ka diri. Na, dari dapit. Dari dapit ba? Layo makadiha. Diri. Wala. Tapula. Kami nag-picnic dari. Thank you, Tiro, sa masarap na handa. Hala, dili mo na masarap ang pahanda na dyan gi-prepare ni mo o ka ng bago pa dyan isang gi-harvest. Hinog na good. Oy, Tamis kayo na siya. Wala na ako nabutang sa rip. Diya,
halalo ya lagi kubri jud kay muhang handa no. Kaya mo ang handa. Kubri jud ka adyo ni. Kanang wala mo koy kuan hala na lata di siya pagkaluto. Okay ra na. Nalata. Dapat igura siyang ipabukaw ba. Das kamuti wala man tay kuan kanang tawag dito watay okra. Pero lami ba ni siya oh. Oh, Kanang lahi. Dili, ingan na siya, bi, ingan na siya bi tilawi bi. Kanang lahi. Pero lami, try mo da. Sa bye-bye. Oh, mga viewers. Ari na mo diri kay Pobre taon may ayaw panaway. ayaw mo panaway kay pobre jud mo hang handa oh. Pobre din taon pero healthy ni pagkapobrihan ay ginamos. Kanang ginamos, gikuan na siya giluto na ni Nicole. Why sili? Na magkatag sili, ganahan di kag sili. Na, palahalang ka ng branang ka ng si. Hey guys, mga onretary guys, na mo mga sudan dari nga galunggong nga puwag ikog, di na sila puwag ikog kay badji na kaning puti, laki na. Daddy. Tuwa nagkaundag to. Gawran mo man. Ja. Mo na amuhang pagkaon daring mga Pinobri style pero dato kay may kasing-kasing. Like ni Ma'am from Switzerland. Shout out day ko ni Chacha og ni Chichi. Og ni mama niya, singando niya mama si Maya. Ay, Maya. oh, Tita Maya ko nun niya, diya si Jewel. Di man nakang sili. Subscribe mo. Thank you din ninyo guys sa inyong pagngari sa among payag. Welcome kayo mo, balik-balik sila. Kanong Jewel ihang gikaon kay pakpak ka, ang panit ang unod man may buka siya na. Na sa iliso. Na. Oh, di ba? So kakaon sila sa wow. So labi ka jud atis. Ruby Provinciana. Lami na. Ruby. May lang mo pati mo atis. Lami lagi natin lawin na Jewel, oh. Lami na. So na pa dun may dessert nga atis. Lami no. Noon. Dugay na ka tilaw? Kay. May sa Cebu. Naa sa ay sa Manila. Sa Kuan. May dami punuan ani per sa Bohol. Lami. Mangatkat yun na nagngana ba? So lagi jahang gipalit nga galunggong. Ano man ni uso man ni ron. Uuso ron nating uso pud ron ang mga galunggong nga puwag ikog. Kaniya pun takan duha ka. Kanang kitang ice box. Uso ron. Uy lagi mo managat si Papa Edi unya. Magsugba ta ug makakuha. Uso man ni.